Kay kini daing plano bagya kasama karon nga pagbisita ni PBBM dito sa Estados Unidos sa Bataw. Mao day ni bagya kasama ang kananaang pagpatawag sa iya ha. Gipatawag da ikunone ni US President Donald Trump. Aron bagya kasama mo explicar ning ato ang presidente ngadto bagya kasama sa kananaang Amerika kung unsay kalambigitan sa iyang asawa nga si First Lady Lisa Ranita Marcos sa kamatayon ngadto bagya kasama Tantuko. Nga si Tantuko lain man bagya kasama ang resulta sa laboratory examination, cocaine man lagi. Nga naman nga bato pa bagya kasama sa itong impormasyon nga kini kuno bagya kasama ang pabiyahe ni PBBM bagadto sa Amerika sa Bataw, posible bagya kasama kuno kini nga gipatawag ni President Trump kay pa-explica bagya kasama usa man Mr. President. Imong asawa din ang iyang entourage. Unya bagya kasama katingadaan kay for the first time ang atong presidente nga si PBBM bagya kasama mo biyahe ngadto sa Estados Unidos. Katingadan bagya kasama, katingadan nganuman sa Bataw. Kay kining yang pagbiyahe karon schedule ngadto sa Amerika, dili mauban bagya kasama ang iyang asawa. Si First Lady Lisa Ranita Marcos nga bisan asa man ta ni bagya kasama si PBBM naaman yun na bagya kasama sa ihang likod ni si Lisa. Magdagandagan, murag matarantar. Matarantar. Mukalit lang dagan, bagya kasama mukalit simang. Ingo ba to? Nakita na ko tong kuan ba? Ang vlog ni Dr. Manta ba? Sa nga, ang epekto ng illegal drugs ka ng addiction na mga kasama, balisa. Balisa na bagya kasama, murag matarantar ba? Katinganan bagya kasama nga for the first time nga moadtog Amerika, moadtog gawas nasod. Ang ato bagya kasama ang pangulo, wa bagya kasama ang ihagya kining First Lady. Na mogutan na bagya kasama na si Trump dito. Oy Mr. President, Bongbong, where is your leader? Where is the First Lady? Unya, maka huna-huna putang ba tuod bagya kasama do? Di ba? Ngano magbagya kasama maglikay mas Lisa nga muuban sa iyang bana padungad to sa Amerika. Gibin bagya kasama ang kabatayon ni Tantuko nga iyang kauban dito bagya kasama sa film festival ito sa Beverly bagya kasama ito sa Amerika nga namatay sa overdose sa cocaine sulod sa usa ka hotel. Ngano man pud bagya kasama di mo sa buuban no? Di ba? Makapagutan nata. Di ba ka bagya kasama nahadlok si Lisa?